Mga taga-Korinto. Kapitulo 1. Gikan ni Pablo nga sa pagbuot sa Dios gitawag aron mahimong apostol ni Kristo Jesus o gikan usab sa atong igsuon nga si Sostenes alang sa simbahan sa Dios diha sa Korinto sa tanan nga gitawag aron mahimong balaang katawhan sa Dios nga naiya diha sa ilang pagkahiusa kang Kristo Jesus uban sa tanang tao sa tanang dapit nga nagsangpit sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo nga ilang Ginoo ug ato usab. Mainyo ang grasya ug kalinaw sa Dios nga atong Amahan ug sa Ginoong Hesukristo. Sa kanunay nagpasalamat ako sa Dios alang kaninyo tungod sa grasya nga iyang gihatag kaninyo pinaagi kang Kristo Jesus. Kay diha sa pagkahiusa ninyo kang Kristo naadunahan kamo sa tanang butang, lakip sa tanang pagpanulti ug sa tanang kahibalo. Ang mensahe matungod kang Kristo nakagamot na diha kaninyo ug tungod niini wala kamo makulangi sa tanang panalangin samtang nagpaabot kamo sa pagpadayag sa atong Ginoong Hesukristo. Lig-unon usab kamo niya hangtod sa katapusan aron walay unyay ikasaway kaninyo sa adlaw sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Kasaligan ang Dios nga nagtawag kaninyo aron mahiusa sa iyang anak nga si Hesukristo nga atong Ginoo. Mga igsuon sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, naghangyo ako kaninyo nga magkauyon unta kamo sa tanan ninyong pagsulti aron walay pagkabahin diha kaninyo. Paghiusa gayud kamo diha sa usa ka hunahuna ug tumong. Kay gibalitaan ako sa pipila ka sakop ni Chloe nga kamo nagkabingkil. Ang buot nga ipasabot mao nga nagkalain-lain ang gisulti sa usag-usa kaninyo. Ang usa mo ingon dapig ako kang Pablo ug ang usa mo ingon dapig ako kang Apolos ug may nag-ingon dapig ako kang Pedro ug adunay nag-ingon dapig ako kang Kristo. Nagbahin-bahin ba di ay si Kristo? Si Pablo ba di ay ang gilansang sa krus tungod kaninyo? Gibunyagan ba kamo sa ngalan ni Pablo? Nagpasalamat ako sa Dios nga wala ako gibunyagan kaninyo gawas kang Crispo ug kang Gayo. Busa walay makaingon nga kamo gibunyagan, ingon nga akong mga tinun-an. Tinuod gibunyagan ko usab di ay si Estefanes ug ang mga sakop sa iyang panimalay, gawas kanila wala nay lain nga nahinumduman ko nga akong gibunyagan. Si Kristo wala magpadala kanako aron ako mamunyag kundili aron magsangyaw sa maayong balita. Wala na ako gamita ang mga pulo nga lisod sabton aron dili mawagtang ang gahom sa kamatayon ni Kristo didto sa cross. Kay ang mensahe mahitungod sa kamatayon ni Kristo didto sa cross binuang alang ni adtong nangalaglag apan kanatong giluwas gahom kini sa Dios. Ang kasulatan nag-ingon himuon kong kawang ang kahibalo sa mga maalam ug isalikway ko ang kaalam sa mga makinaadnamon. Busa unsa naman unyay kapuslanan sa mga maalam ug sa mga makiannamon ug sa mga batid sa lantugi ni ining kalibutana. Gipakita sa Dios nga walay kapuslanan ang kaalam ni ining kalibutana kay sa iyang kaalam maoy pagbuot sa Dios nga walay makaila kaniya pinaagi sa tawhanong kinaadnam. Apan gimbutan sa Dios ang pagluwas ni adtong mutuo pinaagi sa ilang giingong binuang nga mensahe nga maoy among giwali. Ang mga Hudiyo nagkinahanglan og mga milagro, agig pamatuod ug ang mga Grego nangita og kag-alam. Apan kami nagsangyaw kang Kristo nga gilansang sa krus, kining mensahe dili madawat sa mga Hudiyo ug binuang alang sa mga dili Hudiyo. Apan alang ni adtong gitawag sa Dios, Hudiyo siya o Grego, si Kristo mao ang gahom ug ang kaalam sa Dios. Kay ang giisip nila nga binuang sa Dios mas maalam pa kay sa kinaadnamon sa tao ug ang ilang giisip nga kahuyang sa Dios mas lig-on pa kay sa kusog sa tao. Mga igsuon hunahuna kung unsa kamo kaniadto sa pagtawag sa Dios kaninyo. Sumala sa kalibutanong sukdanan pipila ra kaninyo ang maalamon gamhanan o tinamud sa katilingban. Gituyo pagpili sa Dios ang giisip sa mga tawo nga walay kapuslanan aron pakaulawan ang mga maalamon o gipili niya kadtong giisip nga huyang aron pakaulawan ang mga tawong gamhanan. Gipili sa Dios ang mga sinalikway ug ang mga tinamay niining kalibutana ug ang gipakawalay bilih sa mga tawo aron paghimog walay kapuslanan ni adtong mga butang
Nag-iisip niyang mahinungdanon aron wala gayoy makapagarbo sa atubangan sa Dios. Apan kamo gihiusa sa Dios diha kang Kristo Jesus ug diha kang Kristo adunay kitay kaalam. Pinaagi kaniya nahimo kitang matarong atubangan sa Dios, nahimo kitang balaang katawhan sa Dios ug gihatagan kita ug kagawasan. Busa sumala sa giingon sa kasulatan, ang buot magpasigarbo kinahanglan magpasigarbo sa mga butang nga mahimo sa Ginoo. Kapitulo 2. Mga igsuon, sa akong pag-anha aron pagwali sa tinagong kamatuoran gikan sa Dios, wala ako magamit og lahom o malamong mga pulong. Nakahukom ako nga kalimtan ang tanang butang gawas kang Hesukristo ug ang iyang kamatayon sa krus. Busa sa pag-anha ko kaninyo, huyang ako ug nagkurog sa kahadlok. Ang akong pagpanudlo ug pagwali dili pinaagi sa madanihong mga pulong sa tawhanong kaalam, kundili pinaagi sa pagpasundayag sa gahom sa espirituhanon sa Dios, aron ang inyong pagtuo dili mag-agadiha sa kaalam sa tao, kundili sa gahom sa Dios. Apan alang ni adtong mga hamtong na sa ilang kinabuhing espirituhanon, nagisgot ako kaalam. Hinuon dili kini ang kaalam nga iyay niining kalibutana o sa mga nagmando niining kalibutana nga mga lumalabay lamang. Ang kaalam nga akong gitudlo mao ang tinagong kaalam sa Dios nga iyang gililong sa tao apan gipili niya alang sa atong himaya. Bisan sa wala pahimuha ang kalibutan ug walay pangulo niining kalibutana nga nasayod sa maong kaalam, kay kung nasayran pa nila kini wala unta nila ilansang sa cross ang Ginoo sa himaya. Hinuon sumala sa giingon sa kasulatan, ang wala makita ug madungog ug ang wala gayud palandunga sa tawo maog ang giandam sa Dios ni adtong nahigugma kaniya. Apan gipadayag kanato sa Dios ang iyang tinago pinaagi sa iyang espiritu. Ang espiritu nagsusi sa tanang mga butang bisan pa ni adtong labing natago sa mga katuyuan sa Dios. Walay laing nasayod mahitungod sa hunahuna sa usa ka tawo gawas sa iyang kaugalingong espiritu. Ingon nga ang espiritu sa Dios lamang ang nasayod mahitungod sa Dios. Wala nato dawatang espiritu ni ining kalibutan na kundi ang espiritu nga gipadayag sa Dios aron atong mahibaw-an ang tanan nga gihatag sa Dios kanato. Busa sa atong pagsaysay sa espirituhanon nga mga kamatuoran alang ni adtong nakabaton sa espiritu sa Dios, wala kita magtudlo ginamit ang mga pulong sa kaalam sa tao kundi sa pulong nga gitudlo sa espiritu sa Dios. Apan ang tao nga wala magbaton sa espiritu sa Dios dili makadawat sa mga gasa nga gikan sa espiritu sa Dios. Dili gayud siya makasabot niini og binuang kini alang kaniya, kay kini matugkad man lamang sa espirituhanong pamaagi. Ang taong espirituhanon makatugkad sa bili sa tanang butang apan walay makahukom kaniya. Sumala sa gisulti sa kasulatan, kinsay nahibalo sa huna-huna sa Ginoo, kinsay makatambag kaniya apan nabatunan nato ang kasalabutan ni Kristo. Kapitulo 3. Mga igsuon, dili ako makasulti kaninyo sama sa akong pakigsulti sa mga tao, sa taong espirituhanon. Kinahanglan nga makigsulti ako kaninyo ingon nga mga kalibutanon o mga masusupak sa Kristohanong pagtuo. Kadi adto gibuhi ko kabugatas ug dili isa gahing pagkaon, kay dili pa man kamo andam niini, ug bisan gani karon dili pa man kamo andam sa gahi nga pagkaon. Kay nagkinabuhi man gihapon kamo ingon nga mga taong kalibutanon, kay dili ba ang inyong kasina panagbingkil nagpaila man nga kalibutanon gihapon kamo og subay ni ining dalana. Kay kung usa kaninyo miingon dapig ako kang Pablo ug ang uban miingon dapig ako kang Apolos, dili ba sama ra kamo sa mga kalibutanon? Kay kinsa man gud si Pablo, si Apolos ug kinsa man si Pablo? Kami mga sulugoon lamang sa Dios ug nag-aga kaninyo sa pagtuo. Ang tagsa-tagsa kanamo nagtuman sa gipabuhat sa Dios. Ako ang nagpugas sa binhi, si Apolos ang nagbisibis sa tawo sa tanom, apan ang Dios mao ang nagpatubo niini. Dili importante ang nagpugas ug ang nagbisibis kundi ang Dios, kay siya man ang nagpatubo sa tanom. Walay kalainan ang nagpugas ug nagbisibis, gantihan sa Dios ang matag usa kanila sumala sa ilang nahimo. Kay sa Dios kami isig ka magbubuhat ug kamo mao ang uma sa Dios. Kamo mao usab ang balay sa Dios sumala sa hiyas nga gihatag sa Dios ngari kanako ug sama sa usa ka batid nga magtutukod. Gipahimutang ko ang patukuranan ug
lain na ang magtukod sa balay dinhi niini. Apan kinahanglan magmatngon ang tagsa-tagsa unsaon niya pagtukod, kay wala nay laing patukuranan nga ikapahiluna ni bisan kinsa gawas sa napahiluna na nga mao si Kristo Jesus. May pipila nga mogamit og bulawan, plata, bililhon nga mga bato alang sa patukuranan. Ang uban mogamit og kahoy, sagbot o dagami, ug ang kalidad sa binuhatan sa tagsa-tagsa makita unya sa adlaw nga kini ibutyag ni Kristo pinaagi sa kalayo. Sulayan kini diha sa kalayo ug sutaon ang iyang matuod nga kalidad. Kung ang gitukod sa tao diha sa patukuranan dili masunog, makadawat siya ganti. Apan kung masunog kini, mahanaw kini gikan kaniya, apan maluwas siya sa maranga nakalatas siya sa kalayo. Sa walay duha-duha na sayod kamo nga kamo templo sa Dios ug nagpuyo diha kaninyo ang Espiritu sa Dios. Busa ang muguba sa templo sa Dios, laglagon sa Dios. Kay balaan ang templo sa Dios ug kamo mao ang templo niya. Kinahanglan walay maglimbong sa iyang kaugalingon. Kung ang usa kaninyo nagunahuna nga maalamon siya sumala sa sukdanan sa kalibutan, kinahanglan nga magpakahungog siya aron mahimo gayud siyang maalamon. Kay ang giisip ni ining kalibutana nga kaalam binuang alang sa Dios, kay sumala sa giingon sa kasulatan, bitkon sa Dios ang mga maalamon pinaagi ra usab sa ilahang kaalam. Og laing bahin sa kasulatan nag-ingon, nasayod ang Ginoo nga walay kapuslanan ang unahuna sa mga maalamon. Busa dili angay nga ipasigarbo ang mga butang nga mahimo sa tao sapagkat tinuod inyo ang tanang butang. Si Pablo, si Apolos ug si Pedro ingon man kining kalibutana. Ang kinabuhi ug ang kamatayon, ang karon ug ang umaabot inyo kining tanan. Ug kamo iya ni Kristo ug si Kristo iya sa Dios. Kapitulo 4. Isipa kami nga mga sulugoon ni Kristo nga gitugyanan sa mga tinagong kamatuoran sa Dios. Ug kinahanglan ang usa ka tinugyanan kasaligan sa iyang agalon. Wala ako mabalaka nga hukman ako ninyo o sa bisan unsang tawhanong hukmanan, kay wala man gani ako maghukom sa akong kaugalingon. Tinaw kaayo ang akong konsensya apan wala kini magpasabot nga wala gayud ako'y sala. Ang Ginoo ray maghukom kanako. Busa ayaw kamo paghukom kang bisan kinsa sa dili pa moabot ang hustong higayon. Ang katapusang paghukom unya na himua sa pag-abot sa Ginoo kay ipadayag niya ang mga daotang tinago ug ibutyag ang gililong nga tinguha sa kasing-kasing sa tao. Niadtong adlaw mo dawat ang satag-satagsa sa pagdaig nga angay kaniya gikan sa Dios. Kay tungod kaninyo mga igsuon gihimo ko nga paning-ignan si Apollo ug ang akong kaugalingon alang sa inyong kaayuhan aron makakatun kamo sa pagkinabuhi sumala sa kasulatan. Kinahanglan nga walay usa kaninyo nga magpalabi sa usa ka tawo ug magtamay sa uban. Kinsay naghimo kaninyo nga labaw kaysa uban? Dili ba ang Dios man ang naghatag kaninyo sa tanang butang? Unya ngano magpasigarbo man kamo, mura man pod og dili hinatag ang tanang butang nga anaa kaninyo. Ana-ana kaninyo ang tanang butang nga inyong gikinahanglan. Mga dato na kamo, nahimo kamong mga pari bisag wala kami. Maayo untang naghimo gayud kamo aron maghari kami uban kaninyo. Sa akong hunahuna ang Dios nagbutang kanamong mga apostoles sa labing ubos nga kahimtang. Sama kami sa mga tao nga gihukman nga patyon at tubangan sa katawhan. Usa ka talan-awon alang sa tanang anghel ug sa tanang tao. Tungod kay Kristo kami mga buang-buang apan kamo maalamon diha kang Kristo. Huyang kami apan kamo lig-on. Tinamay kami apan kamo pinasidunggan. Hangtod gayud ni ining mga taknaa. Gigutom o giuhaw kami, nagkagidlay, gipamunalan o nagdiindiin apan bisan paniini naning kamot gayud kami sa pagtrabaho aron mabuhi. Kung may mutunglo kanamo, panalanginan namo ang nagbuhat sa ingon. Kung lutoson, magpailog kami. Kung pakaulawan, tubagon namo sa lumong mga pulong. Hangtod karon naisama kami sa basura nga gisalibay diha sa yuta. Gisulat ko kini diha aron pakaulawan kamo. Aron dili kamo pakaulawan. Kung dili, aron sa pagtudlo kaninyo, ingon nga pinangga kong mga anak. Kay bisan pa kung kamo adunay linibo ka mga magtutudlo diha kang Kristo, usa lamang ang inyong amahan kaysa inyong kinabuhi diha kang Kristo Jesus. Nahimo ako nga inyong amahan pinaagi sa akong pagdala sa mayong balita nga na kaninyo. Busa naghangi ako nga sunod ninyo ang akong paniinan.
Kay alang niining tuyua, gipadala ko kaninyo si Timothy, siya ang akong pinangga ug buutang anak diha sa Ginoo. Pahinumduman kamo niya sa akong gisugo nga bag-ong kinabuhi diha kang Kristo Hesus samtang gitudlo ko kini sa tanang mga simbahan sa tanang dapit. Pipila kaninyo na himo mapahitason kung nagdahom nga dili na ako moduaw kaninyo. Kung mutugot ang Ginoo, duawon ko kamo sa dili madugay ug unya masayran ko dili lamang kung unsa ikasulti ninyong mga mapahitason kun dili ang gahom usab nga anaa kanila. Kay ang gingharian sa Dios dili pulos mga pulong lamang kun dili gahom. Hain may inyong palabihon mo ana ba ako kaninyo nga magdalag bunal o muanha uban sa kasing-kasing nga mahigugmaon ug malumok. Kapitulo 5. Gidungog na nga may imoralidad dinha kaninyo ug hilabihan kini kangil-at. Nga bisan gani ang mga dili magtotoo wala makabuhat sa ingon. Gisuginlan ako nga may usa ka tawo nga nakigpuyo sa iyang ina-ina. Unya nagpasigarbo hinuon kamo. Angay unta nga masubo kamo ug papahawaon gikan sa inyong pundok ang nagbuhat niini. Bisan tuod layo ako kaninyo, kauban gihapon ako ninyo diha sa espiritu ug sa ngalan sa atong Ginoong Hesus. Gihukman ko na ang naghimo niining mangilad nga butang. Sama ra nga uban ako kaninyo sa inyong panagtigom, uban ako kaninyo diha sa espiritu pinaagi sa gahom sa atong Ginoong Hesus nga nakig-uban kanato. Itugyan kining tawhana kang Satanas aron laglagon ang iyang lawas ug ang iyang espiritu maluwas unya sa pagbalik sa Ginoo. Dili maayo nga magpasigarbo kamo, nasayod kamo sa giingon ang gagmayng patubo makapatubo sa tibuok minasa. Isalikway ang daang patubo aron maputli gayud kamo. Unya mahisama kamo sa bag-ong minasa nga walay patubo sama sa matuod ninyong kahimtang. Kasi Kristo ang nating karniro sa kasulugan sa pasaylo. Gihalad na, busa himuon nato ang kasaulugan sa walay paggamit sa pan nga sinambugan sa daang patubo nga mao ang patubo sa sala ug sa kalawayan. Kundili sa pan nga walay patubo ang pan sa kaputli ug sa kamatuoran. Sa sulat nga gipadala ko kaninyo, gisultihan ko kamo nga dili makigugoy-hugoy sa mga tawo nga maghilawas nun. Ang gipasabot ko dili ang mga kalibutanon nga nagbuhat ug malaway o ang mga hakog o malapason sa balaod ug nagsimba sa mga Dios-Dios. Kay kinahanglan man gayud nga sa hingpit mogawas kamo sa kalibutan aron paglikay kanila. Ang butong ipasabot mao nga dili kamo makigugoy-hugoy sa usa ka tawo nga nag-angkon nga siya Kristohanon apan maghilawas nun o hakog o nagsimba sa mga Dios-Dios o tigbutang-butang o palahubog o kawatan, likay bisan ang pakigsalo sa maong tao. Hinuon dili ko katungdanan ang paghukom sa mga tagagawas, ang Dios mao'y maghukom kanila, apan dili ba angay ninyong hukman ang inyong kaugalingon, mga sakop, sumala sa giingon sa kasulatan, papahawaa sa inyong pundok ang tao nga dautan. Kapitulo 6. Kung usa kaninyo agrabyado sa iyang igsuon nganong mudangup man siya sa maghuhukom nga dili magtotoo ug dili hinuon kini ipasubay sa simbahan. Wala ba kamo masayod nga ang balaang katawhan sa Dios mao'y maghukom sa kalibutan? Ug kung kamo mao'y maghukom sa kalibutan, dili ba kamo makahusay sa mga ginagmayng panagsumpaki? Wala ba kamo masayod nga kitay maghukom sa mga anghel? Unsa pa kaha sa mga butang niining kinabuhi? Kung mahitabo ang mga butang nga sama ni Ana, inyo ba kining ipahusay sa mga tao nga dili isakop sa simbahan? Angay kamong maulaw. Nganong wala ba'y maalam kaninyo nga makapahusay sa inyong gikasungian? Apan ay hinuon kamo og nagpahusay sa maghukom nga dili magtotoo. Ang inyong paggihaay nagpaila nga nagpakyas gayud kamo. Dili ba maayo pa nga kamo lupigan o tikasan apan kamo na hinuon ang nanlupig o nanikas? Bisan gani sa kaigsuunan. Sa walay duha-duha na sayod kamo nga ang mga dautan dili makasulod sa gingharian sa Dios. Ayaw pagpanlimbong kay ang mga tao nga maghilawas nun o nagsimba sa mga Dios-Dios o mananapaw o nakighilawas sa isig ka lalaki o isig ka babae o kawatan o hakog o sa mga palahubog o tigbutang-butang o mga malapason sa balaod, dili makasulod sa gingharian sa Dios.
ang pipila kaninyo sa magayod ni ana kaniadto, apan nahugasan na kamo sa inyong mga sala ug gihalad na kamo ngadto sa Dios. Gimatarong na kamo sa Dios pinaagi sa ngalan sa Ginoong Hesukristo ug pinaagi sa Espiritu sa atong Dios. Dunay moingon, gitugutan ako sa pagbuhat sa bisan unsa. Tinuod ka na, apan dili ang tanan makaayo kaninyo. Ako usab makaingon nga, gitugutan ako sa pagbuhat sa bisan unsa, apan dili ako buot. Mahimong ulipon sa bisan unsang butang. Ang uban moingon, ang pagkaon alang man sa tiyan ug ang tiyan alang man sa pagkaon. Tinuod ka na, apan tapuson sa Dios kining duha. Ang lawas sa tawo dili alang sa kalawayan, kundi alang sa pag-alagad sa Ginoo ug ang Ginoo magsangkap sa lawas. Ang Dios nagbanhaw sa Ginoo. Ang Dios nagbanhaw sa Ginoo ug siya magbanhaw usab kanato pinaagi sa iyang gahom. Nasayod kamo nga ang inyong lawas kabahin sa lawas ni Kristo. Kuhaon ko ba di ay ang usa ka bahin sa lawas ni Kristo ug himuon nga bahin sa lawas sa usa ka babaeng nagbaligya sa iyang unod? Dili. Wala ba kamo masayod nga ang tawo nga makihilawas nun sa babaeng nagbaligya sa iyang dungog na himong usa ka lawas uban kaniya? Klaro kaayo ang giingon sa kasulatan, ang duha mahimong usa. Apan siya nga nahiusa sa Dios, nahiusa kaniya diha sa Espiritu. Busa likay ang kalawayan, ang ubang sala nga mahimo sa atong mahimo sa tao. Walay kalabutan sa iyang lawas, apan ang tao nga maghilawas nun makasala batok sa iyang kaugalingong lawas. Wala ba kamo masayod nga ang inyong lawas mao ang templo sa Espiritu Santo nga nagpuyo diha kaninyo ug nga gihatag sa Dios kaninyo? Dili kamo ang tag-iya sa iyang kaugalingon kundi ang Dios. Gipalit na kamo niya, busa gamita ang inyong lawas alang sa himaya sa Dios. Kapitulo 7. Karon hisgutan nato kadtong mga butang nga inyong gisulat kanako. Maayo alang sa usa ka tawo nga dili magminyo, apan aron paglikay sa pagpakighilawas gawas sa kaminyoon, kinahanglan ang lalaki mga asawa ug ang babae mamana. Ang lalaki kinahanglan magtuman sa iyang katungdanan, ingon nga bana, ug ang babae kinahanglan magtuman sa iyang katungdanan, ingon nga asawa. Ang asawa dili maoy magbuot sa iyang lawas, kundi ang bana, ug ang bana usab dili maoy magbuot sa iyang lawas kundi ang asawa. Ayaw ihikaw ang inyong kaugalingon sa usag-usa, gawas kung nagkasabot kamo sa pagbuhat niini sulod sa mubong panahon aron magamit ninyo ang inyong panahon alang sa pagampo. Apan pagkatapos niini makabuhat kamo sa naandan ninyo nga pagtiayon aron dili kamo madaog sa pagtintal ni Satanas gumikan sa kakulang sa pagpugong sa kaugalingon. Gisulti ko kini dili ingon nga usa ka sugo kundi usa ka pagtugot. Maayo unta kung kamutanan sama pa kanako, apan ang usag-usag gihatagan sa Dios ug iyang kaugalingong hiyas. Ang usa kining hiyas ug ang usa lahi usab. Ignon ko kamo nga mga dili minyo ug kamong mga biyuda nga maayo kaninyo ang magpabiling mag-inusara sama kanako. Apan kung dili kamo makapugong sa inyong kaugalingon, pagminyo kamo, kay maayo pa nga magminyo kaysa masunog sa kaibog. Alang sa mga minyo aduna ako'y usa ka sugo nga dili akong kaugalingon kundi iya sa Ginoo. Ang babaeng minyo kinahanglan dili mobulag sa iyang bana. Kung mobulag siya, kinahanglan nga dili siya magminyo pag-usab o kaha makig-uli siya sa iyang bana, ug ang bana kinahanglan nga dili makigbulag sa iyang asawa. Ignon ko ang uban, bisag wala ako sugo sa Ginoo niini. Kung ang usa ka bana nga magtotoo may asawa nga dili magtotoo ug miuyon ang maong babae sa pakigtipon kaniya, kinahanglan nga ang lalaki dili makigbulag kaniya. Kung ang asawa magtotoo apan ang bana dili unya miuyon ang maong bana sa pakigtipon kaniya, kinahanglan nga dili makigbulag ang asawa sa maong bana. Kay ang bana nga dili magtotoo gidawat sa Dios pinaagi sa pagkikiusa ngadto sa iyang asawa, ug ang asawa nga dili magtotoo gidawat sa Dios pinaagi sa iyang pagkahiusa ngadto sa iyang Kristohanon nga bana. Kung dili paingon niini mahisama unta ang ilang mga anak sa mga dili magtotoo. Apan ni anang kahimtanga gidawat sila sa Dios, apan kung ang dili magtotoo buot mo bulag sa iyang kapikas nga Kristohanon, tuguti siya sa ingon ni ana ang kapikas nga magtotoo. Bana man o siya o asawa, wala na'y kabilinggan kay ang Dios nagtawag kaninyo sa pagpuyo nga malinawon. Asawa nga Kristohanon, unsaon man nimo pagsiguro nga ang maluwas nimo ang imong bana, o bana nga Kristohanon, unsaon man nimo pagsiguro nga maluwas nimo ang imong bana.
Kinahanglan ang usag-usa magkinabuhi sumala sa gihatag sa Dios kaniya ug sa iyang kahimtang sa dihang gitawag siya sa Dios. Mao kini ang akong gitudlo sa tanang simbahan. Kung usa ka tawo tinuli sa dihang gitawag siya sa Dios, dili kinahanglan nga wag tangon niyang ulat sa pagtuli, ug kung dili pa siya tinuli sa dihang gitawag siya sa Dios, dili kinahanglan nga magpatuli pa siya. Kay dili mahinungdanon kung tinuli ka o dili. Ang mahinungdanon mao ang pagtuman sa kasuguan sa Dios. Ang matag usa kinahanglan magpabilin sa samang kahimtang sa dihang gidawat niya ang tawag sa Dios. Kung ulipon ka dihang gitawag ka sa Dios, ayaw ka na igsapayan. Apan kung mahigayon ka nga makagawa sa imong pagkaulipon, pahimosli kini. Kay ang usa ka ulipon nga gitawag sa Dios sa Ginoo, dili na ulipon diha sa Ginoo. Ang tawo nga dili ulipon sa diha nga gitawag siya sa Dios, sa ni Kristo, nahimong ulipon ni Kristo. Kay gipalit kamo sa Dios, busa ayaw na kamo pagpaulipon sa mga tawo. Mga igsuon, angay nga ang matag usa magpadayon sa pagpakighiusa sa Dios sa samang kahimtang sa pagtawag sa Dios kaniya. Mahitungod sa mga dili minyo, wala ako sugo gikan sa Ginoo, apan ani ay ako hunahuna. Ingon nga usa ka tawo nga tungod sa kaluoy sa Ginoo takos kasaligan, tungod sa kalisdanan ni ining panahona, ginahuna ko nga maayo pa sa usa ka tawo nga magpabilin sa iyang kahimtang karon. Kung may asawa ka, ayaw siyag bulagi. Kung ulitaw ka, ayaw pagminyo. Apan kung magminyo ka, wala ka makasala. O kung ang usa ka dalaga magminyo, wala siya makasala. Apan palabihon kung nga mahilikay ka mo sa matag adlaw nga mga kalisdanan nga maangkon nila. Ang buotong ipasabot mga igsuon, mao kini ang gitagal nga panahon hapit na moabot. Sukad karon ang mga lalaking minyo magkinabuhi sa marag dili minyo, kadtong naghilak sa marag wala maghilak. Ang nalipay sa marag wala malipay, ang namalit sa marag dili tag-iya sa iyang pinalit, ug kadtong nagpahimulo sa kalibutan sa marag wala magpahimulos niini. Kay ang iya ni ining kalibutan na karon hapit na matapos. Buot ko nga mahilikay kamo sa kabalaka. Ang tawo nga dili minyo magtawag sa buhat sa Ginoo kay maningkamot man siya sa pagpahimuot sa Ginoo. Apan ang tawo nga minyo magkapuliki sa kalibutanon mga butang, kay buot siyang magpahimuot sa iyang asawa, busa mabahay ng iyang hunahuna. Ang babae nga dili minyo o ang usa ka dalaga putli magtagad sa buhat sa buhat sa Ginoo, koy buot siyang maghalad sa iyang lawas ug espiritu. Apan ang babae nga minyo magkapuliki sa kalibutan ng mga butang, kay magtinguha man siya sa pagpahimuot sa iyang bana. Gisulti ko kini alang sa inyong kaayuhan, dili ko tuyo ang pagpugong kaninyo. Hinuon buot ko nga magbuhat kamo sa matarong ug husto ug hingpit nga magtugyan sa iyang kaugalingon ngadto sa pag-alagad sa Ginoo. Apan kung ang usa ka lalaki may hinigugma o gibati niya ang iyang lihok wala magpasidungog sa iyang hinigugma ug dili siya makapugong sa iyang kaibog o gibati niya nga kinahanglan siyang magminyo, paminyo sila. Dili ka na sala. Apan kung ang usa ka tawo bisag wala pugsa hugot nga nakahukom nga dili magminyo, kay makapugong siya sa kaugalingonan, maayo nga dili siya makigminyo sa iyang hinigugma. Busa ang tawo nga makigminyo sa iyang hinigugma nagbuhat og maayo, apan siya nga nakahukom sa dili pagminyo magbuhat og mas maayo pa. Apan ang asawa walay kagawasan samtang buhi pang iyang bana. Apan kung mamatay na ang iyang bana, makahimo na siya sa pagigminyo sa lalaki nga iyang nagustuhan. Apan kinahanglan nga kini pinasubay sa kabubuton sa Ginoo. Hinuon mas malipayon siya kung magpabilin sa iyang kahimtang karon. Mao kanay akong hunahuna ug nagtuo ako nga ang Espiritu sa Dios nagpaluyo kanako niini. Kapitulo 8. Karon hisgutan ko ang mahitungod sa pagkaon nga gihalad ngadto sa mga Dios. Tinuod ang giingon nga kitang tanan may kahibalo. Hinuon ang maong kahibalo naghimo sa tawo nga mapahitas-on, apan ang gugma nagpalig-on. Ang tawo nga naghuna-huna nga may kahibalo siya sa pagkatinuod wala mahibalo sa angay niyang mahibal-an. Apan ang taong nahigugma sa Dios nailhan niya. Busa mahitungod sa pagkaon sa kalanunon nga gihalad ngadto sa mga Dios, nahibalo kita nga ang Dios dili tinuod. Nasayod kita nga usa lamang ang Dios. Bisan tuod kung adunay ginganlan Dios
nga atoa sa langit o ania ba hinuon sa yuta. Bisan daghan kining maong mga Dios ug ang mga Ginoo, apan alang kanato may usa lamang ka Dios, kini mao nga amahan nga nagbuhat sa tanang butang ug kinabuhi kita alang kaniya. May usa lamang ka Ginoo, si Jesucristo nga pinaagi kaniya gibuhat ang tanang butang ug nagkinabuhi kita pinaagi kaniya. Apan ang maong kamatuoran wala hisayri sa tanan. Ang uban naanad na gayud sa mga Dios nga hangtod karon naghuna-huna gihapon nga kanang pagkaon iya sa Dios. Huyang ang iyang konsensya ug bation nila nga mahugaw sila inigkaon nila niini. Hinuon ang pagkaon dili makapaduol kanato ngadto sa Dios, dili makadaot ang dili pagkaon niini o makaayo ang pagkaon niini. Apan pagmatnon kamo nga ang inyong kagawasan sa pagbuhat dili mahimong kapandulan ni adtong huyang sa pagtuo. Kay kung ang huyang ug konsensya makakita nga ikaw may kahibalo, nagkaon dito sa templo sa Dios, dili ba siya madasig sa pagkaon sa mga kalanon nga gihalad ngadto sa mga Dios? Busa kining maong tawo nga huyang sa pagtuo madaot tungod sa imong kahibalo. Apan hinumdumi nga siya imong igsuon ug gipakamatyan ni Kristo. Sa imong pagbuhat niining nakasala ikaw, kang Kristo pinaagi sa imong pagpakasala batok sa imong mga igsuon ug pagsamad sa ilang huyang nga konsensya. Busa kung ang pagkaon makaangin sa pagpakasala sa akong igsuon, dili na gayud ako mukaon og karne aron dili ako mahimong hinungdan nga makasala ang akong igsuon.